Alang sa mga buot mamahimong kabahin sa GMA Regional TV, pipila ka mga posisyon ang mamahimo ninyong applyan. Anang report. Pipila ka bakanteng trabaho ang gitanyag karon sa GMA Regional TV. Ang GMA Davao nangita karon og director, segment producer, production assistant ug closed caption transcriptionist. Samtang nanginahanglan sab ang GMA sa General Santos City og traffic, admin and budget specialist, regional correspondent ug regional video journalist. Ug ang GMA Zamboanga nangita og station manager ug facility specialist. I-email lang inyong resume ug application letter sa regionaltv@gmanetwork.com. Ang ubang rehiyon nga dunay GMA stations nanginahanglan sab og dugang tao sama sa GMA Ilocos, GMA Dagupan, GMA Bicol, GMA Batangas, GMA Iloilo, ug GMA Cebu. Ako si Sarahhilomen-Velasco para sa One Mindanao.